Genesis chapter 29. Si Jacob didto sa Haran. Ug si Jacob mipadayon sa iyang paglakat ug miabot sa yuta sa mga anak sa silangan. 2. Ug mitanaw siya ug ania karon ang usa ka atabay diha sa kapatagan ug tan-awa ang tutulo ka panon sa mga karnero nga nanglubog duol niini. Kay kining atabaya mao ang giimnan sa mga panon ug usa ka dakong bato didto sa baba sa atabay. 3. Ug didto gitigom ang tanang mga panon ug giligid nila ang bato gikan sa baba sa atabay. Ug ipainom nila ang mga karnero ug giuli nila ang iyang dapit ang bato sa ibabaw sa baba sa atabay. 4. Ug si Jacob miingon kanila, mga igsuon ko, taga diin ba kamo? Mitubag sila, tagaharan kami. 5. Ug siya miingon kanila, naila ba ninyo si Laban, anak ni Nacor? Ug miingon sila, kami nakaila kaniya. 6. Ug siya miingon kanila, maayo ba siya? Ug sila miingon, maayo man. Ug ania karon si Raquel nga iyang anak nga babay nagapaingon nganhi uban sa mga karnero. 7. Ug miingon siya, tan-awa hataas pa ang adlaw ug dili pa panahon sa pagpatigom sa kahayupan, paimnan ninyo ang mga karnero ug lumakaw ug pasibsiba sila. 8. Ug miingon sila, dili kami makahimo hangtod nga ang tanan nga mga panon matigom ug ilang maligid ang bato gikan sa ibabaw sa baba sa atabay. Unya kami magpainom sa mga karnero. 9. Samtang nagsulti pa siya kanila, miabot si Raquel uban sa mga karnero sa iyang amahan, kay siya mao ang magbalantay niini. 10. Ug nahitabo nga sa nakakita si Jacob ni Jacob si Raquel, anak nga babae ni Laban nga igsuon sa iyang inahan, ug ang mga karnero ni Laban nga igsuon nga lalaki sa iyang inahan, nga miduol si Jacob ug giligid niya ang bato gikan sa baba sa atabay ug gipainom niya ang panon ni Laban igsuon nga lalaki sa iyang inahan. 11. Ug si Jacob mihalok kang Raquel ug gipatugbaw niya ang iyang tingog ug mihilak siya. 12. Ug si Jacob miingon kang Raquel, nga siya mao ang igsuon sa iyang amahan, ug siya mao ang anak nga lalaki ni Rebecca, ug midalagan siya ug misugilon niini sa iyang amahan. 13. Ug nahitabo nga sa pagkadungog ni Laban sa balita mahitungod kang Jacob, ang anak nga lalaki sa iyang igsuon nga babae, midalagan siya pagsugat kaniya ug siya gigakos niya ug gihagkan niya ug gidala niya sa iyang balay. Og misugilon siya kang Laban sa tanan niining mga butanga. 14. Og si Laban miingon kaniya, sa pagkamatuod ikaw sa akong bukog o sa akong unod, og mipuyo siya uban kaniya sa usa ka bulan. 15. Ug si Laban miingon kang Jacob, tungod kay ikaw akong igsuon, angay na diay nga ikaw mag-aalagad kanako nga walay bayad? Umingon ka kanako, pila ba ang imong isuhol? 16.
ug si Laban adunay duha ka anak nga babayi. Ang ngalan sa magulang mao si Leah, ug ang ngalan sa manghod mao si Raquel. 17. Ug ang mga mata ni Leah malumo man, apan si Raquel maanyag ug madanihon. 18. Ug si Raquel gihigugma ni Jacob ug miingon siya, sa 7 ka tuig ako mag-aalagad kanimo tungod kang Raquel nga imong kamanghuran. 19. Ug miingon si Laban, labi pa nga maayo nga ihatag ko kanimo kaysa akong ihatag siya sa laing tao, pumuyo ka uban kanako. 20. Ug nag-aalagad si Jacob og 7 ka tuig tungod kang Raquel ug kini ingon lamang sa pipila ka adlaw tungod sa iyang gugma alang kaniya. 21. Og si Jacob miingon kang Laban, ihatag kanako ang akong asawa kay natuman na ang akong mga adlaw nga ako makapuyo uban kaniya. 22. Og si Laban nagpatigom sa tanang mga tao ni adtong dapita ug gibuhat niya ang usa ka kumbira. 23. Ug nahitabo nga sa pagkagabii iyang gikuha si Leah nga iyang anak nga babayi ug iyang gidala ngadto kaniya ug siya miduol kang Leah. 24. Ug gihatag ni Laban ang iyang ulipon nga babayi si Silpa kang Leah nga iyang anak, ingon nga iyang sulugoon nga babayi. 25. Ug sa pagkabuntag na, tan-awa si Leah man diay ug miingon siya kang Laban, unsa kini nga imong gibuhat kanako? Wala ba ako mag-aalagad kanimo tungod kang Raquel? Nganong man nga gilimbungan mo ako? 26. Ug si Laban mitubag, dili batasan namo ang paghatag sa manghod sa dili pa ang magulang. 27. Tumanon mo ang simana niining usa, og gahatag namo kanimo usab ang usa tungod sa imong pag-alagad kanamo og 7 pa ka tuig. 28. Ug gibuhat ni Jacob sa ingon niini, og gituman ang iyang simana ug iyang gihatag kaniya si Raquel nga iyang anak, ingon nga iyang asawa. 29. Ug gihatag ni Laban kang Raquel nga iyang anak nga babayi si Bilha nga iyang ulipon, ingon nga iyang sulugoon nga babayi. 30. Og siya miduol pag-usab kang Raquel, og gihigugman niya si Raquel labi pa kay kang Leah, ug nag-alagad pagayod kaniya og 7 pa ka tuig. 31. Og nakita ni Jehovah nga gidumtan si Leah, og giablihan niya ang iyang taguangkan. Apan si Raquel apuli man. 32. Og nanamkon si Leah, og nag-anak siya, og usa ka anak nga lalaki, og iyang gihinganlan ang iyang ngalan si Ruben. Kay miingon siya, natan-aw na ni Jehovah ang akong kasakit. Karon tungod niini mahigugma kanako ang akong bana. 33. Og nanamkon siya sa pag-usab, ug nag-anak siya og usa ka anak nga lalaki, ug miingon siya, kagipatalinhogan ni Jehovah nga ako gidumtan, mao nga iyang gihatag kini kanako. Og gihinganlan ni ang iyang ngalan si Simeon. 34. Og nanamkon siya pag-usab, ug nag-anak og usa ka anak nga lalaki, ug miingon siya, karon muipon na ang akong bana kanako, kay giangkan ko siya og 7 ka mga anak nga lalaki, tungod niini gihinganlan ang iyang ngalan si Levi.
35. Og nanamkon siya pag-usab, ug nag-anak siya og usa ka anak nga lalaki, ug miingon siya, karon magadayeg ako kang Jehova, tungod niini gihinganlan ang iyang ngalan si Joda, og mihunong siya sa pagpanganak.